Ako si Ivy, ginaingon, ang sobrang pagsalig sa tao mo'y hinungdan sa imong kasakitan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Yads, saan ko? Madan kag at Manila? Yads, mahadlok man ko. O si mahadlok good. Huwag kasalig na yung BFF, ha? Nisalig man, pero wa man ko masuhito sa Manila. Ay, nako. Nagdali na ba yan nga akong agency kay dagang club sa Japan nga nakinanglan og talents. Ano sa man ka? Uy, pagklaro di ha. Kay kung dili ka, kami nanduwa si Allen, ang mularga. Mauban si Allen? Yes! I'm sure, madawat din na siya kay gwapo man. O sa may talent ni Allen di ay? Ay, sira. Magsulabor agad siya underwear. Unya, musayaw si baba sa stage, no? Nya, mo man ay yung trabaho din sa ato. Good. Macho dancer. Oh, mag-macho dancer siya sa Japan? Unsa? College level ka, Ivy, o niya mag-Japan ka? Masugot na lang, good. Naibaw man ko ba nga nagkalisod yung kagpa-eskwela na ako kay single mom ka Og, anak, bahalag magkalisod kung pa-eskwela nimo. Ang importante nga dili ta makalakyo. Uwis, mama sa tuwi. Ningawon ko nimo na. Uso na kayrong video call. Magkita magyapon ta bisag tuan na unya ko sa Japan. Magkakita lagi. Pero dili ta ka magakos. Ay, si mama. Drama, gid kay na siya tanan. Ay naman ang taon si Pao, eh. Duga na niya ni si Spear. Ay, kapag kita kasakay sa barko, Yads, gumingaw na ko ni mama. Dear, para Manila pata. Kumingaon kasi imong Muda Bells, no? May mo bang muli ka din sa ato? Ngi, kakasag pliti, no? Oh, nariyo. Ay, man! Ay, nampak. May kayo, miyabot na ka, oy. Miyabot pa ka din ni. Kaganina raming guwat ni mo din is gawas, oy. Ano mo tayo kito? Dawata. Masita, tanan mo. Ay, masig din na taon niya, masakon sa Coast Guard. Kaganina rabay atong nibusina ang barko nga para Manila. Let's go! Hi, wapali ka matog, Ivy? Wa pa makudo ka Maong nisa ka ko din sa rooftop. Ay, parehas yun ta. Kining, willing yung kang mula kang Japan, no? Oh. Kunya, nag-eskwela ba ka? Oh, pero naluoy naman ko ni mama ko nga mo nagpa-eskwela na ako. Ang imo na yung father. Nalumos. Unsa? Di ka ba mulangoy? Oh, nalumos siya sa sabaw sa inununan. Ha? Hala, no? Ay, abi ko seryoso ka da. Jokem sa day ka? Bibiyaan si mama dihang na mabdo siya na ako kay nitalaw sa iyang responsibilidad. Okay. O di ay. Ako no? Wala sila si mama o papa. Naningkamot ko mabuhi kay ako makaliwat no. Wajud maloy na ako. Bata pa nga namatay nga ako mga ginikanan. Lano, luuya ko doon ni mo pa. Jud. Turang bakante ang inyong mga wanitiras, oy. Hindi naman dahil mo ni rooftop ng barko. Ang anggot yan, so pakudo ka Ako po mon. Oy. Galuod na ba ako sa kong kuan kasi akong ano eh. Sa ni itawag na ko ini. Ay, please, tawagan lang ko ninyo muna. Muna lang. Okay. Muna. Nahala, pero di ka maglibog. Nahala, tawagong ka muna. Muna's ginawa. Muna's ginawa. Uy, Bong, niya ka man lagi. Bisita akong Ivy nang, kira? Hala, wala siya musulti ni mo, Dong. Saan siya nang? Milarga man siya ganyan buntag para Manila. Ha? Uy, makusap siya dito. Mag-training para Japan. Unsa? Puno lang ta din sa barko, ha? Kaya doon ay makuha nato din niya. Aron may mudahan nato dito sa standing studio din mag-training. Kung di gali ka nung madawat mo na, no. Saan lang kahaani. Kasi dili madawat. Uy, taas ka, puti, guwapa. Ay mo na ganahan sa mga punyads. Ay, kabala ka, no, eh. Ako sa gaha, no, Mona? Ay,
Sure ka nang madawat tao. Kay wafo. Wafo kay ka. Og nindot og body. Himon. Ay. Lano? Ah. Imantayon? Uy, nagwarawara og placard. Anay, mo na siguro namkuha na to. Hala, muna yun na kidawa o nasa karatulao. Ang tulo na to kangana, tanawa. Mura baguhan lo itong naabot sa Manila, no? Karon ni ano, nagkupot na dang to sa ato mga passport o mga papers, meaning, adto na ta sa Japan. Yes, mauna kid ni Mona. Surti na itong tulon, no? Usa na yun kakla, mga itong trabuan dito. At least, di mo homesick, oy. O, di ba? Ang saya-saya. Mura kong nagdamgura kid Mona. Uy, mura naman ka. O mas buntag. Mo na nga itong flight para dito sa Narita Airport, Tokyo. Unsa na? Here we come! Mona, duha naman kagabi nga wa mo trabaho sa club si Pao. Hay, hindi siya. Da, nauyon ang sa bayot ng hapon. Unsa? Mura babae ng hapon nga bayot. Uy, Ivy. O, ma-inlove ang atong amigo. I don't need to see you. I don't need to hear. Pao, na unsa di ka? Mura didaot man ka. Kito pa siya nagmaayos hapon nga bayot, Ivy. Mauni ay. Hoy, nang luspad na lang kang kanahana ka ay. Ivy, di o panunay mo, no? Ato na ko, ha? Sige, Mona. Adi mo magkuyog ni Pao, ha? Papawayan na siya, di o, kay gitopsa na. Kay sige na ba nakaluya? Ay, kuan manggod, gipananggid ako sa hapon nga bayot sa tagiya sa ning maong club kay Prinsip man sila. Okay. Hala no, swertiha gud ni mo, Pao. Ato na ko pa, ha? Ivy. Sige, Sige, bye. Muna, may kuan ba? Kanang magsulti ta mahimo ba? Sakay. Noon sa naman taon ka pa, uy. Nagkanan magkakadaot, uy. Luspad pa kayo ka, o luyahon pa ka. Hala, noon sa Kuan ba kanang maisultilig ko nimo muna. Ano sa manabi pa, oh? Kuan kanang may HIV ko. Usa! Kuan kanang natakdan ko sa kagiyag mabayot. Ginoo ka! Ug kuan kanang nebaw na niyang tagi sa club nga friendship sa kong uyab. Ug ugma i-deport na ko. Hala, uy! Sa uli na Pinas si Pao, Mona. Ay, nisulta na ang sige niya paggamit sa bayot niyang uyab. Unsay? Yads, natakdan si Pao. May HIV siya o nakuha niya kini sa bayot nga hapon. Unsa? Dili. Di na tinuod mo na. Dili. Ivy? Anong yun yan ang imong reaksyon? Mona, may nahitabo na mong duha ni Pao. Oh, unsa? Ay, kapila, oy, girl. Kadaghan. Unsa? OMG! Ma, kumusta na ka? Okay ra ko diri, nak. Salamat kaayo kay kadabuan kayong magpadana ko kwarta. Siyempre, para imo man na, ma. Palitangon sa gusto nimong paliton. Dili na ko Imo ning hinaguan para imo ni. Imo na, ma. Kay di na siguro ko magdukay. Unsa? Naunsa ka, nak? Uy, si Mako in taon na, uy. Joke ra, ma, oy. Ayaw ka balakan ako. Okay ra ko. Ivy? Oh, diyan ang nagatod sa imong tambal. Oh. Nak, unsay tambal? Dili tambal, ma. Uy, vitamins. Nasayop na og litok ang bayot. Sige na, ma. Bye na. I love you, ma. Love you, sabnak. Amping diha. Bye. Bye, ma.
Yods, nag-orgy ko nimo. Huwag ko nagmatngon muna. Wala ko gisugot ang mga hapon nga nanguyab na ako kay lagi. Pero, huwag ko magdahom nga maingon ini ang tanan. May plane ticket na ko. Sama kampaw, papaulio na kas Pinas. Ug muna daghang salamat nimo ha. Ikaw ang hinungdan nga nakataa ko og Japan. Nakapada ako og kwarta ni mama. Og Yats mo na. Nansaon ako pagsulti si mama nga. Si mama, nanawag, gusto makik-video call. May emergency ka. Tumaga lang, masin... Hello, ma. Ivy, anak. Nagkahugo ka man. Midaot ka magmaayo. May sakit ka? Wa ko'y sakit, maoy. Wa. Nga sa tanaw ko sa imong naong nang luspad ka man. Ivy, sultihi ko's tinuod. Sultihi ko's tinuod. Paabota lang ko, ma. Ngano? Muuli ka? Oo, ma. Kay gimingaw na ko nimo. Gimingaw na kayo ko nimo. Ivy. Nak, nganong mihilak ka man? Nak, ngano ka o itubag ako, Ivy? Sorry, ma. Sorry. Kadiyot lang, naan na. Ma. Ivy, anak! Ivy! Ma. Nak? Nagdaunsa ka, God. Kadaot na, God, nimo. Mapasaylo ako. Nak? Unsay? Gideport ko, ma, kay may HIV ko. Sorry kayo, ma. Sorry. Nawagtangan kong paglaom. Naghuwat na lang ko kung kanus ako kuhaon sa kahitasan. Pagkatuma kasama ang kaagi ni Ivy, dinining tulumanon. What's the style? Nawagtangan o paglaom is style.